Ama na mo langit nun, dengan salamat Ginoo ning sa buntag nga imo kaming gipukaw gikan sa among pagkatulog. O karon kita kagigayunan nga makahimo sa pagsugod sa mong adlaw, pinaagi sa pagdaig o pagsimba kanimo Ginoo. Samtang kay maminaw ni maong programang pinagpalang musika nga asa o Dios ang madungog ang mga awiting makalangit o imong balaang pulong. Among tingwa Ginoo nga ikaw may pinakauna sa tanan sa among kinabuhi. Og sa di na mo pagabuhaton ang among naandan adlaw-adlawng trabaho. Butang mo ka o Dios sa pagasimbawon pasidunggan ug pasalamatan. Og bisan pa ginuusab sa mga naminaw nga adlaw Sabado ilang ting simba karon. Apan o Dios, ako nagpasalamat nga sa dili pa sila mogawa silang panimalay padulong ngadto silang makasimbahanan. Ilauna akong ubanan sa pagdayog pagsimba kanimo ning maong programang pinagpalang musika. Salamat Ginoo. Way sama kanimo og matag buntag dili ako mapulan sa pagdeklarar sa iyong pagkadios sa among kinabuhi. Sa imong kagamhanan, ikaw ang Diyos sa mga Diyos o Ginoo sa mga Ginoo. Diyos who is in control, the most sovereign God. O God, salamat ning maong pribilehyo sa mong gihatag kanamo nga kami magkapaminaw ni maong programang pinagpalang musika. O God, sa gihapon o Diyos, ang gitugyan kanimo ang tanan o gandamag kami Ginoo sa mensahe nga buot nimo ipaabot kanamo. O God, sa gihapon Ginoo, ako nagampo nga padayon ka magapanalangin o magadihog ni maong programa o bisan pa kanako imong alagad o Dios. Panalangin ni Ginoo ang mga awit. Ako nagampo Ginoo ang matag mensahe niini nga among madungog makakaplag kinigruna sa among kasing-kasing ug mahimo kining kabahin sa among kinabuhi. O God, salamat, take full control ni mong programa. Arwela ay mapasidunggan og matuboy nga pangalan gawas lamang sa pangalan ni Jesucristo. Kanimo Ginoo akong itugyan kining tanan. Kanimo nga mo ang tanan alang kanamo. Sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo ug manuluwas. Amen. Oras na sa atong pagmalandong sa balaang pulong sa Dios ato nakapagabasahon nga makita sa kapitulo 1 sa libro sa Roma. Romans chapter 1, ako pagbasahon karon ang anaa na isulat diya sa verse 26 hangtod sa verse 32. Mani atong pagkabasahon makaigsuonan. Tungod sa gibuhat sa mga tao, ipasagda na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailubgon. Bisan gani ang mga babaye wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababaye. Mausab ang mga lalaki, wala na sila makigilawas sa mga babae nga mao ang naisubay sa kinayahan. Kundili ang ilang kaibog ana-ana sa ilang isig kalalaki. Makauulaw ang ilang gibuhat sa ilang isig kalalaki. O gatungod ni ining gibuhat nila nga sala, silutan sila sa Dios sa silot nga angay gayud kanila. Tungod kay dili sila moila sa Dios, gipasagdan niya sila sa ilang kaugalingong hunahuna nga dili magkapili sa husto. Busa gibuhat nila ang mga butang nga dili angay buhaton. Nahimo silang ulipon sa tanan nga matang sa kadautan, ngilad, kahakog og kasina. Anausab kanila ang pagpatay, panag-away, pagpanglimbong ug ang pagunahuna sa pagbuhat og dautan batok sa ilang isikataw. Nagalinibakay sila og nagadaot sa ilang isikataw. Nasuko sila sa Dios, walay pagtahod sa ilang isikataw. Garbuso, hambugero, o nangita silang pamaagi sa pagbuhat og dautan. Wala sila nagatuman sa ilang mga ginikanan. Mga hungog,
dili kasaligan o walay kaluoy bisan sa ilang kaugalingong pamilya. Nasayod sila nga ang Dios nagaingon nga ang mga tao nga nagabuhat niini nga mga sala angay nga silutan sa kamatayon. Apan gipadayon gihapon nila ang ilang gibuhat og dili kay kana lang malipay pagayod sila kung aduna sila'y makita na nagbuhat og sama sa ilang gibuhat. Mao kini ang balaang pulong sa Dios igsuon uban ako samtang ato kining pamalandungan. Kahapon usbon ko akong gisulti nga God hates sin but He loves the sinners. Tungod diini igsuon gusto na pabot kanyo nga way laing hutong o way tao nga gusto nako nga makaunahuna mo nga si Pasudan iyang gitira ni nga klase ka grupo nga tao o kini nga tao. No, wala. Kabisag tod, mag-iskot kita mga dotang buhat. Gusto na ko masabtan natong tanan nga ang pulong sa Dios nga akong gibasa. Nga sama sa gisulti kahapon, ang gikapungtan sa Dios mao ang daotang buhat. Usbon ko, ang daotang mga buhat. Sulak tod sulti, gusto na ako iasod ang tanan si Pasudan, ako mong gimahal o ako mong gipangga. Kung ato kinigiskot, although I have nothing to kuan ka nang i-ask og apology magigsuunan, kay scripture man atong gibasa. O wa man ta gidugang dinhi. Ang ako lang gyud masabtan igsuon nga ang Dios naigugma kanatong tanan bisag unsa pa kita mga sala, pero gusto sab nako ato masabtan ang tanan ang Dios adunay kapungod sa mga buhat dautan. Kahapon atong na katunan nga ang mga daotang nilang binuhatan mao ang napugong kanila sa pag-ila sa kamatuoran o pagdawat sa kamatuoran. Kining mga binuhatang dautan igsuon mao kini kasagaran ang babag aron ang tao dili mo dawat sa kamatuoran. Kamatuoran nga maoy maghatag kanatog kagawasan. Kagawasan gikan sa gahom sa sala. Iksuway usab-sab kanato nga magkahatag og alibay o rason nga wa kita makaila sa Dios tungod kay ang iyang gibuhat igo na aron ipadayag kung kinsa ang Dios o igog na ipadayag nga adunay Dios o baka ng Dios katong gisimba nga mo'y tag-iya sa kinabuhi nga ania kanato. Tungod ang mga tao igsuon nangit-ngitan gumikan sa sala, misangkok kini sa pagsimba ngadto sa mga hinimo sa Dios. Gitawag ka na siya mga Dios-Dios. O mao kaning giingon makigsuonan, wala sila mosimba sa Dios nga walay kamatayon, kundili sa mga binuhat sa mga binuhat ng mga Dios-Dios matud pa dinhi nga sama sa dagway sa mga tao nga may kamatayon, mga langgam, mga mananap nga upat ang tiil og mga mananap nga nagakamang. Latud sulti usa sa sala nga adunay kapungot ang Dios mao ang sala nga gitawag idolatry. Unsa ang idolatry mao ang pagsimba og laing mga Dios o mga Dios-Dios makaigsuonan. Sama sa dagway sa tao nga adunay kamatayon. Law igsuon ka ng mga Dios-Dios igsuon matudiya kung imong tanawon kana sila wa nag-exist kasagaran tud kay namatay na sila kay adunay kamatayon, pero ang Dios ngatong gisimba ngatong giwali dinhi igsuon ako mong sultian way kamatayon, nagpabiling buhi.
Manang akong ginaingon kaninyo, ayaw nyo ko simbahan, na igatext na ko, pasuldan, idol ta ka. Now, dili ko gusto, mahulog na siya sa idolatry. Although siguro, ang bot niyo ipasabot, pasuldan, ako kang gi-admire. Now, lahi ang giingon na to nga ako kang gi-idolize, lahi po ang ako kang gi-admire. Na akong punto igsoon, ayaw nyo ko i-idolize. Although siguro po ang inyong konsepto diya paingon nga idol ta ka, posible siguro pasudan, ikaw ang akong modelo, ikaw ang akong sumbanan. Pero ako po mong sultian igsoon, dapat ang Diyos may atong modelo, siyang atong sumbanan. Na dili ikalibot makigsuonan nga gumikan sa atong pagtingog sa radyo, daga makadungog ka nato, uban in taon gyud nangandoy nga pasudan makita ta ka og nalipay ko ni ana nga nangandoy ka nga makita mo ko. Pero sa ako mga pagwali dili igsuon, ang ako ging tingwa nga dili makasentro nga ni kanako kung dili ngadto sa Dios. Kay usbon ko dili kita maapil-an ang gitawag nga idolatry. Kasi pasudan ako musultian taul sa ako nga naay kamatayon. Paabot ang adlaw igsuon nga mo panaw ko ubiya ko ning maong kalibutan. Busa sa Diyos lamang kita kasya mawiway kamatayon mga igan ko. So unsa og kinsa man naa diya sa imong panimalay nga imong gitagaan og igong pagtagad sa imong kinabuhi. Posible ka na imong kabtangan, imong sakyanan, imong motor, imong sakyanan, imong bahandi can be your idol makaigsuonan. Sa mga nasod, mga mananap ang ilang gihimo nga mga Dios. Nasama nga to sa India. Dagan sila mga Dios. Adunay usag ka video akong nakita nga membro sa asa ka grupo og bato ba aduna sila mga 2,000 ka mga Dios-Dios. Lasulti piting daghana sa ilang mga Dios-Dios mga kaigsuonan ko piting daghana gigayo. There's only one God. O man atong gisimba. So kung aduna may akong ginatudlo din ibas sa pulong sa Dios, kung dili way lain, kung dili ang atong Dios, siya lamang atong pagasimbahon. Kay basit unya igsuon sama aning gibuhat sa mga tao, pasagdan sila sa Dios o gumikan sa ilang pagka-idolatros pagigsuonan, gipasagdan sila sa Dios na lang sa pagbuhat og dautan. Hangtod sila makasinati sa silot sa Dios ilang kinabuhi. Susbon ko igsuon, ayaw ako ipaka-Dios. Kung dili ang Dios lamang nga buhi nga may nagbuhat sa langit ug yuta, may atong pasidunggan ug may atong pasalamatan. Aduna kitay produkto dinhi nga ginagamit sa Dios, usay makaingon ang uban, salamat sa Vegimax. No igsoon ayaw sa Vegimax kung dili ngadto sa Dios. Kaya ang Vegimax wa kanay gahom, ang Dios may nagpanalangin ni ana. Og di pod para nako, salamat pasudan, salamat no. Sabot na igsuon nga dili ko angayan nga mudawat o magpasalamat. No, akong punto din although di daw tan pasalamat sa tao, pero dapat ang atong pagbaton, Ginoo, salamat sa akong silingan. Salamat kang kuan. O at least ang Dios imong gipasalamatan tungod sa uban. Lord, salamat kang Pastor Nick. Salamat Ginoo sa kinabuhi ni Pastor John. Ug baka ni Pastor Tadley. O di bisang kinsang imong nailang, Ginoo, salamat sa among pastor. Ang Diyos may pasalamatan makigsuonan. Dili ang tao. Ingon dinhi, nagaingon sila nga sila mga maalamon. Apan mga buang-buang daay sila. Nangitngita ng ilang mga salabuta may tungod sa kamatuoran. Kay wala sila musimba sa Dios nga walay kamatayon, kundili buhat sa mga Dios-Dios, apilta sa gibuhat sa Dios. O subon ko ako adunay kamatayon. Mabitaw adtong kuan wa niyo ko madungog og pila ka buntag tungod kay tuwa ako sa Davao og nagpa-admit ko diha sa Davao doktor. Although akong gisulting nagpa-admit ko di tungod kay nagsakit ko nga nagdaot ko, kung dili ako tong gibuhat gumikan sa routine sa nako, kulang ko sa tulog,
gawas ni ana magsigit taglakaw sa atong atuan, kasagaran pagkaunon ta, usay maikog tagbalibad. Naay mga gabi og naay mga lugar akong atuan pagkanon ko anang balay, tapos papitod pag ko pikas balay kay pagkaunon pod kay pikas balay nagandam pod. So gusto ko masayod kung unsa gyud ang kanako kay adto milabay mga toy igsuon, aduna ko'y problema sa kong kidney og aduna ko'y prostate enlargement. Inya gawas ni ana adunay kanang ingon pa kanang murag gamayng bukol murag julin kadako sa akong prostate. Gani ako matagisgutan kaninyong gumikan ni ana ako sa surgical table kay operahan unya ibayupsi katong gamayng bukol. Although ako matikdan nga nawala na to siya, unya tungod sa akong lifestyle karon, unya sa atong trabaho nga kulang sa tulog, maong nga nagpa-admit ko ngadto sa Davao o nag-undergo kong executive check-up. Now, salamat sa Diyos, at least matud pa, puway problema sa kidney, puway problema sa prostate, normal akong sugar, kay at tumilabay mga toy igsuon, giinan ko sa doktor nga mag-maintain ko nga kanang lifetime maintenance basta diabetic ka. Salamat sa Dios nga normal akong sugar. Despite nga wa na ko gi-maintain nga mga synthetic nga tambal. Naay panahon igsuon akong BP mo taas pero normal kana siya tungod kay kulang ko sa tulog, pero ang tinuod dili dapat maayo nga taas imong BP, pero kasagaran hinungdan mo taas kong BP gumikan kay kulang ko sa tulog. O sa lamang kabuta nakita sa doktor kanako nga at taas ko og bad cholesterol sa akong lawas, labi na gyud sa akong atay makigsuonan. Usa matod pa niya likayan kung adunay offer dapat kabalo na tamo balibad. So gabi dito nangandam sila pagpanihapon pero nakog di na lami manihapon. Gawas malangan ni pag-uli. Although malipag ikay unta gid ko nga at least no ang mga atong atuan aduna gyud sila pagtagad sa mga alagad sa Dios. Pero panahon na nga mupili nako sa kung kaunon makigsuonan. Kay gaampo man ta nga lugwayan sa Dios ang kinabuhi kay nasayod ko nga adunay kamatayon ang tao. Now ako lang iskuta maging suonan ari pakita kaninyo ayaw niya ko i-idolize, ayaw ko tawga pasudan idol ta ka tungod kay sa gusto mo sa dili mabot ang adlaw nga mobiya usab ako dinhi sa kalibutan. Ang Dios lamang atong pagasimba ato idolize. Pastor, wa mamiga simba nimo igsoon, yes, wa mo gasimba nako ni bisan kinsa, pero usay ang atong actions murag sama lang gasimba kita. So usbon ko mato dinhi sa Roma ay mga tao nga nagsimba og mga Dios sama sa dagway sa tawo nga may kamatayon, mga langgam, mga mananap nga upat og tiil og mga mananap ka nagkamang. Tungod sa ilang pagpakabuang gipasagdan sila sa Dios sa pagbuhat sa mga malaw ay mga butang nga ilang nagustuhan. Ikson gawas aning idolatry ko ato tan-awon sa ubos lain pang matang sa mga sala. Ato kanang ipadayon ogma. Tumatod pa din magigsuonan. Usa sa masala ang ilang gibuhat. Tungod sa gibuhat sa mga tao gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makaulaw nga mga kailibgon. Unsa kini bisan ganhi ang mga babaye wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababaye. Mausab ang mga lalaki wala na sila makigilawa sa mga babaye. Nga mao ang naisubay sa kinaiyahan. Kundili ang ilang kaibog ana-ana sa ilang isig kalalaki makaigsuonan. So lalaki ngadto sa lalaki, babae ngadto sa babae, ug matod pa dinhi makaulaw ang ilang gibuhat sa ilang isig kalalaki. Og tungod ni ining gibuhat nila nga sala, silutan sila sa Dios sa silot nga angay gayod kanila. Osbon ko ako ning gisulti uban sa akong gugma kanyong tanan
Matod pa din gibuhat nila ang dili subay sa kinaiyahan. Lalaki ngadto siyang isig ka lalaki. Babae ngadto sa babae. Manaigsoon nga as preacher of the gospel, so pagtaan nga same-sex marriage. Kadagkaslon ang lalaki ngadto sa lalaki o babae ngadto sa babae. Isip magwawali sa pulong sa Dios. Pero gusto ako sa pasabot ninyo nga ako na igugma ninyo. Og ni ata dili aron pagkondinar ni bisan kinsa makigsuonan. Apan niya kita aron pagmahangno ni bisan kinsa katong tinguwa ang matago sa kadato makakaplag og kamatuoran nga maghatag kanatong kagawasan. No ako gisulti pakanindot sa kinabuhi igsuon nga gawas nun o kinabuhi nga adunay kagawasan makigsuonan freedom matod ba. Karong September 14 adunay actually akong gipadala din at nakapost sa Facebook Messenger kanang Freedom 360, the first conference in loving the LGBT, in loving. Gusto ko mo tambong ani karong September 14 pagbuhaton ngadto sa Alimkit Kay Cagayan de Oro City. Nagsususpon ko nga ang atong gisgutan ang daotang binuhatan ang dili ang tao. Ugma ato kini padayon kay ubay-ubay pod in taon sa mga daotang buhat ang gisgutan dinhi sa Roma. Kapitulo 1 gumikan kay nangitngitan. Ang kataghanan gumikan sa sala. Ako ninaot magigsuunan nga way lain nga atong simbahon kung dili ang Dios, way lain nga atong pasidunggan kung dili ang Ginoo nga may nagbuhat sa langit ug yuta, dili ako ang ngayan, dili ang simbahan, dili ang tao, dili ang grupo, kung dili ang Dios lamang magigsuunan ko. Uban ka nato nahilayo sa Dios, gumikan sa mga datang buhat. O nahimo kining babag og hinungdan igsuon nga kita napaduol ngadto sa Dios. Ginoo, napalayo kita ngadto sa Ginoo. Igsuon gyud matikdan sa mga kinabuhi gumikan sa datang buhat, napalayo ka sa Ginoo. Igsuon. Samtang anay pa panahon balik ngadto sa Dios. Ay watang ugma kay ugma wa ta masayod. Kung sa mga posibleng pakitabo sa atong kinabuhi. Igsuon, magaampo kita, Ginoong Dios, daghang salamat. Nga nakabidyo sama kanimo, mawala mo among gisimba o giday, gipasidunggan sa among kinabuhi. Og salamat kay imo kaming gipamangnuan nga dili kami dapat musimba og laing pa mga Dios kung dili ikaw lamang. Og dili ang mga binuhat nimo Ginoo. Og tabangi o Dios matong sa kadamo nga kami may subay sa kamatuoran, magsunod sa kamatuoran. Og dili magpabilin mangitngitan ang kadaghanan Ginoo. O Diyos, salamat sa imong pulong matagbuntag nga umadungog. Og salamat usab kay kaong Diyos nga buhi nga among kauban. Og nasayod sa kahimtang bisan pa sa kasub-anan o kagul-anan sa mga katawhan. O Diyos, anay mga pamilya nga nagbako, naghilak, nagsubo, gumikan
ni panaw ang ilang minahal silang kinabuhi. Dili lamang sa pamilya nga akong gisgutan karon, apan sa ubang pa mga pamilya, magkaibigan na madili nga anaa sa kasub-anan ako nag-ampo, Lord, ka magahupay sila magulanong mga pagbati. Og taliwala silang kasakit o gulanan, ginolipaya ang ilang dugan. Lig-una silang tanan. Og tabangi silang ilang malampasan, madaog kining dako og bugat og sakit nga pagsulay nga may abot sa ilang panimalay. So ban Ginoong naghilak, nagbako, gumikan sa ubang pang mga problema. Kunon sa mga problema nga nakapahilak kanila, Lord, ako nag-ampo, tabangi sila, o Diyos. Kailan sa madaog, Ginoo, ang mga pagsulay nga may abot sa ilang panimalay o sa iyang kinabuhi. O sa mga Ginoo nga mga struggles o mga concerns, mga kaigsuunan, mga panginanglan, Lord, ako nag-ampo nga imong tabangan sila, nga maluwas lagi kan sila mga panginanglan o matagbo ang ilang gikinanglan. Salamat, Ginoo, sa tanan. Salamat, Ginoo, ikaw nagmahal ka namong tanan. Taliwala, Ginoo, sa itang buhat na nakanamo. Apan salamat, kay imo kaming gigugma og imo kaming gipamangnuan. Kamong talikdan ang sala og kami mo duol diha kanimo. O Diyos, ako nag-ampo sa tanan nga naay mga problema o naay mga sakit o balatian. Ikaw ang doktor sa mga doktor, na kanimo walay imposible. Ako nag-ampo gaman ng Diyos. Ikaw, Ginoo, magatandog sa mong lawas o sa milagroso pa maagi, Ginoo, maangkon nila ang kompletong kaayuhan. Ikaw sa Diyos, magatagbo sa kinanglan sa nanay panghinanglan. Magatag sa gusto, magkinanglan, magabantay ka na mo karong adlaw. Suban, Ginoo, makaigsuunan na karong adlaw mo ilang simba, ako nag-ampo, o Diyos, imo sila maubanan. O God, salamat sa tanan. Salamat sa tanan, Ginoo, nga mga partner stations o mga sponsors sa mong programa. Patayin ka mga panalangin kanila o kanamong tanan. Amo kining giampo, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen.